kusog kay na siya mudagan nga pati ang walay gusto sa iya kay ang gukuron. Hey guys, welcome back to my channel. Nakata karon sa Lusong. Asa man ni? Kani Lusong. Sa ni diri Puting Bato. Nakata karon diri sa Lusong Puting Bato. Ano ang view diri nga? So guys, nakoy kauban karon isa sa mga bagtik nga athlete sa Butuan City. Ako ba isa sa akong mga estudyante before, si Jerome Sarinas na welcome. Hi guys, welcome to my vlog. Muna si Jerome, kusog kay na siya mudagan nga pati ang walay gusto sa iya kay ang gukuron. So kusog kay na siya mudagan. So karon nagbanding-banding ni actually kanan dili na ako sa estudyante karon kay saan ata ka estudyante ron 2015 to 2017 ra na ako sa estudyante. Pero karon banding-banding ni kay nagpauban ko gaina sa iya sa LTO kay mag-renew og lisensya. Unya ang ending wala ko naka-renew kay di daw pwede. Di daw ko makakuha plastic nga lisensya if wala tong plastic nga daan niya. Wala mo ko kikitagaan sa Butuan at do sa una kay wala daw. So wala, upag mahimo ning mao nang ni laag na lang ko diri. Sige na lang. Nag-video mo siguro ka? Ano? Nag-video ka? Pag-sure di hayag yung kong hindi. Ikaw nag-ligo-big kay mga tao man. Sige. Hindi na ako mag-picture. Maligo sa maligo. Matlok man ko. Masiglaw pa. So maligo na mi guys, bahala di ko kabalong lang pero ligo lang gyud gyapon ko. Ana man ang tagaw tubig. Tiglaw pa. Di ay magtambok na batig man. So mo to guys, nagligo-ligo na dayon mi unya pagkataod-taod, wa gyud wala ang picture nga ano gyud nang maglaag tadi man gyud pwede di magpa-picture. So guys, nakaligo na ko. No gid kayo sa diri mas no ba siyang feeling? So after naman nagligo-ligo nagpicture-picture, gipanggutom kita kaon gid ta kay syempre mo ra na ipunas lawas. And of course, while nagkaon-kaon, di gid mawala ang chika-chika no, so maotong nagstorya-storya mis kalambuan sa kinabuhi char. Unya, pag humagkaon kay busog naman, humul-humul na sad og balik, murag kabaw ba, ug tuna-tuna og busog na. Kani pod humul-humul sad parang pahilis ba.
kaniya aw. Unya nang lakaw na dayon mig pinaabti kay na ami nalabyan kay inang nindot kay nga picturanan manghapit sa ami didto para magpa-picture meron na ami handumanan sa usa ka awit. Botas. Pero susi na ko sa motor. So mao na to nakaani na miglusong dili na ko mobalik kay layo. Nang balik isa na lang. Dos lisod kay dalan awlag sumon kaayo. Makulboan. Makulboan tas dalan. Mao day tuod ni siya kung lantaw nato sa layo. Grabe gyud ka kusog sa tubig like maanad gyud ka sa kasulog. Nagpakilid rin taon mi gaina kay lisod na basig asa tadapit puniton. Basig moabot ta sa South Africa ani unya. Sig paunta dito sa Bais Cavite. Unya sa kaom na lang wa pud ba tay ipliti pa uli. Guys, nanggikan mi sa Luzon guys. Super katugnaw. Dili na daw siya mabalik pero kaisa na lang. Ano siya guys, so para mo sakyanan pero nagilimit ko. Para mo sakyanan pero nagilimit ko. Pero siya ako. Uy, may bagong nabot. Hi, welcome. Patay ko no. Shadow drive. Lahat kang magagawa. Wala man pa din nila nag-record ay. Nag-record ay. Drive. Sa mga tunig ka nami mauni ang portion diring wala pa na semento. Umpura noon sa mga 500 meters ra. Lubak-lubak siya tapos grabe ka sa bidahon. Kasakahon. Nice mo community diha sa ubos nindot siguro magpuyo diha kay gamay rag tao, gamay rag mga libakira, mga chismosa, gamay rag mga palautang na di mo bayad. Pagabot sa unahan nindot na kayo ang dalan maskin medyo delikado kay pangpang ang mga kilid pero nindot jud kayo ang view. Legit gid kayo ang kanindot sa mga bukid. Mura kag naa sa laing nasod pero naa ra gyud ikas puting bato kabadbaran.